Ecclesiastes Kapitulo 10. Mga panghuna-huna bahin sa kabuang. Mahimong baho ang usa ka pahumot kung sa gulag mga patay nga langaw. Ug ang diyutayng kabuang makadaot sa labing maalamon ug tinahod. Natural sa usa ka tawong maalamon ang pagbuhat ug maayo. Ingon nga natural usab sa usa ka buang-buang ang pagbuhat og sayop. Ang iyang kabuang dayag bisan sa mga tao nga iyang masugatan sa dalan ug ipakita niya ang iyang kabuang. Kung masuko kanimo ang pangulo, ayaw pagbiya sa imong katungdanan. Pagpakahilom lamang basin ug pasayloon ka pa. Ani ay panlupig dinhi sa kalibutan. Panlupig naghimo sa mga pangulo. Ang mga kuwanggol gihatagag dagkong katungdanan sa kagamhanan, samtang wala tagda ang mga sapian. Nakita ko nga nagsakay og kabayo ang mga ulipon, samtang naglakaw nga daw ulipon ang mga harianon. Ang magkalot o gahong lagmit mahulog niini. Siya nga mulusot sa paril lagmit ipaakan og halas. Ang magbuak og bato lagmit maigo niini. Ang magbughag kahoy lagmit nga maigo niini. Kun habulan ang imong wasay ug dili mo kini bairon, mangusog kapag ayo ini gamit mo niini. Apan ang kaalam maghimo kanimong malampuson. Dili magpulos kanimo ang kahibalo sa paglamat sa bitin kun makapaak na ang bitin kanimo. Makapasidungog sa maalamon ang iyang mga pulong, apan malaglag ang buang sa kaugalingon niyang mga pulong. Binuang ragayod ang iyang isulti gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Ang buang magpunay lag sulti, walay nasayod sa sunod nga mahitabo. Ug walay makasugilon sa mahitabo human sa kamatayon. Buang nagayod kaayo kadtong dili na makatultol sa ila kay nagutas lag trabaho. Alaot ang nasod kung ang hari niini batan-on, ug tibuok gabii magsigilag kumbira ang mga kadaguan niini. Apan palaran ang nasod nga may hari nga dili pagalong, ug ang iyang mga pangulo mukaon lamang sa tingpangaon, mapinugnanon sa ilang kaugalingon ug dili maghubog-hubog. Kung ang tao tapulang musungkip sa iyang atop, magtulo kini ug matun-as. Makalipay kanimo ang kumbira ug makasadya kanimo ang bino, apan dili ka makapahimulos niini kun wala kay salapi. Ayaw tungluha ang hari bisag sa hilom, ug ayaw tungluha ang dato bisag ikaw ray nasayod niini. Kay tingalig ang langgam ubisan unsang pak-an mosabwag sa imong gisulti.